Jesus said this, greater love has no one than this, to lay down one's life for his friends. Wala na gugma nga makalabaw pa ni ini. Ang gugma sa tao nga muhatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga higala. John 15 verse 13. Mga igsoon, kini wala lang isulti ni Jesus kundili iyang gibuhat. Siya mismo nagpakamatay alang kanato nga iyang giisip dili lang higala kundili iyang mga igsoon. Ug daghan ang natandog ug nisunod sa iyang dakong gugma. Sila ang mga martir sa simbahan. Ug usa niini atong gipasidunggan karong adlaw si San Maximiliano Kolbe. Usa ka pari nga nahimong binilanggo sa ikaduhang giyera sa kalibutan. Gipatay siya dito sa Auschwitz concentration camp sa mga sundalo ni Hitler. Humaniya ibaylo ang iyang kaugalingon sa usa ka priso nga patyunon. Nahimo mang patakaran sa maong concentration camp nga kung adunay usa ka priso nga muiskapo, balusan kini og napulo ka mga piniriso nga patyon. Ug usa niya na kaadlaw diha giusa nga nakaako sa pag-iskapo ug sa kasuko sa mga sundalo nga nagbantay kanila, nagpili sila napulo ka mga priso aron bartolinahon ug patyon sa kagutom. Now usa niini sa napulo nga napilian, nitiyabaw ug maayo ug nagpakiluoy sa gwardiya tungod kay matud pa niya aduna siya'y gibuhi nga pamilya. Mga igsoon, sa dihang nadungog ni Maximilian Kolbe ang maong pakiluoy, ni voluntaryo siya nga mupuli sa lugar sa maong piniriso. Sa pagkadungog sa gwardiya niini, wala siya makatingog, nahinganha siya pag-ayo. Kay wala pasukad siya makasaksi og tao nga mubuluntaryo nga mupuli sa lugar sa tao nga patyunon. Iyang gipangutana ang pari kun unsa iyang ngalan. Apan si Maximilian igo lamang nga mitubag, ako katoliko nga pari. What a powerful witness of a shepherd who lays down his life for his sheep. Si Maximilian ug ang laing siyam ka mga priso gisulod sa usa ka mangitngit ug huot nga prisuhan aron patyon sa kagutom ug kauhaw. Ingon ni ana mga igsuon, kabangis ang pamaagi ni Hitler. Apan gisaysayan ta nga sulod sa duha ka semana, wala gyoy madungog nga hilak sa kalisang gikan sa maong lawak kundili pag-ampo ug pagdayeg sa Dios nga gipanguluhan sa pari nga si Maximilian Kolbe. Iyang gidasig ang mga kaubang priso nga dili mahadlok ug magpabiling malig-on tungod kay naa kanila ang Dios. Mga igsoon, si Maximilian usa ka deboto sa mahal na Birhen Maria ug madungog sa maong prisuhan ang mga awit para kang Maria. Sa napulo ka priso, si Maximilian mao ang katapusang namatay. Misurvive siya nga walay pagkaon ug walay mainom sunod sa duha ka semana. Busa gi-injeksyonan na lang siya sa gwardiya ug carbolic acid. Mga igsuon, asido nga maoy musunog sa sulod sa iyang lawas ug mupatay kaniya. Mapaubsanon nga giisa ni Maximilian ang iyang walang kamot sa pagdawat sa maong injection ug sama sa inosenteng karnero, hilom siya nga nagpaabot sa iyang kamatayon. Namatay siya Agosto 14, sumad karong adlaw, 1941. Ug ang iyang patayng lawas gi-cremate pagka Agosto 15 nga maoy piyesta sa Asunsyon o pagpasaka sa langit kay Maria.
Kining kamatayon ni Maximilian Kolbe mao'y katumanan sa usa ka Marian vision nga iyang nasinati sa nagpanuigon pa siya og 12 anyos. Ang mahal nga birhen nagpakita kaniya nga may dalang duha ka mga korona, ang usa puti o ang ikaduha pula. Matud pa sa birhen, ang puti simbolo sa kaputli, purity, o ang pula simbolo sa martirio, martyrdom. Gipangutana sa mahal nga birhen si Maximilian, asa man aning duha ang imong pilion? O ang batang Maximilian mitubag, gusto nako kanang duha. Mipahiyom kuno ang mahal nga birhen ug nawala. Mga igsoon, ato masabtan sa dagan sa kinabuhi ni Maximilian na ang iyang martyrdom dili bunga sa usa ka higayon lamang, kundili bunga kini sa usa ka kinabuhi nga gihalad sa Dios. Si Maximilian nagpuyo og kinabuhi nga mahigugmaon ug maalagaron sa uban. Mga igsoon, si San Maximilian Kolbe, ang uban pa nga mga martir sa atong simbahan, unta magdasig ka nato sa paghalad usab sa atong kaugalingon. Matag-adlaw, aron kung muabot man o galing ang higayon, dili ta mahadlok nga muatubang sa kamatayon, tungod og alang sa gugma. Again, no love is greater than this for one man to lay down his life for his friends.